Hi guys, good morning sa inyong tanan. So karon guys, mag-adto mi sa Balingasag dito ra mi mang Jollibee kay mag-request ni Koreana. Ya mag-adto sa Jollibee, mag-adto guys, camera ni Bintoy Richmond og si Koreana. Nya si Saysay kay tuwa man dito nagama sa iyahang video. Sila siyang mga classmate sila dito sa Balingasag. Na basin magtabo ra to siya namo. Magpahatod kami ni Momon guys. Yan si Momon guys, papalit ko niya og wipes. Diyan naman may sa balingon niya. Nagpapalit ko ni Momon sa wipes niya. Murag wala diha. Ya. Tingala ang bata kay naglarga. Look. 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 Kami sa Balingan sa terminal, bus terminal guys. Tuara ko no ang Jollibee ngon si Koreana. Bakit to? Ganyan na tani ko yan istorya ni. Ito ka Jollibee. Bro. Lagi din ako. Tara. Wala mamita. Bless mamita, bless. Bless mamita. Ay, ano ba Dagan man. No. Hala, naglaog lagi ka, oy. Sige, sulod. Huboy din na sa iyang short. Sulod ta. Agsiga na ba? Agsiga? Ang gabi eh. Di ami sa boarding house ni Janice guys. Unya na may magkuan kay si Saysay ni ana siya diri sa Balingasag nag Ayaw, isira ka iba. kuan nag-unsa ni ana gama sa ilahang video. Naglago. Naingon siya nga unya na pag Jollibee ma kay basig makasayro sila kahuman makuyog na mo siya. Napakog pagin sa pagkanaog sa hanan. Lagi nag-abot sila pa mga. Dili na daw sila kuan kay init na kayo. Se, Sila papa. aman. Yep. Arere ba? Ano gani? Balay. Dili, wala sila nag-uban. Init na kayo do. Kasi dugay mo nag-uban. Ano ba, dugay ko na ka lang. Tumakaon o kaon sa ano ko. Ikaw lang yung magkaon dito eh. Stuck. Barino kay siya sa bus. Dugay mo kay glargadig.
Yung ligid na siya. Paglarga sa daw. Ano yun to? Sisiga yung mata. Kay Selkie, lagi Tuluga na din siya. First time niya da. Mm. Handa. Ito tani dito ba sa kwan dulanan. Gani. Padalagyan ako sila sa medyas. Kata sa isliblis ni mo dyan di. Kaluoy naglabo. Away, gisuot ni mama. Dapat dito. Maligo sa ako. Ano day? Unsa man di ay? But anay di ay? Kwarta man ay, kan. Kabuang panghatag kwarta. Kam. Ito nagpisa gano'n. Limpas ang makaon. Na. Abdi ka uy. Dagan man dayon uy. Kanira imo oh. Ala na amigas oh. Chocolate lang. Mini amigo. Amigasan dito. Idi to na kay nagi. Gaya na lang set mo ngiti ka. Chocolate rin niya. Kada basad. Ay, isliblis mga kanang dili igang Siya taw. kayang makain. Kana ra lagi mo ngiti. Bigasan Ilison sa nako sa nina. Unya na mi sa Unya na mi sa alas 2 guys mag Jollibee nya nang hulam ko sa isliblis ni Janice kay perti ka init. Ay hapon na mi unya na mi sa hapon din sa Mila ni Janice. Ay Dapat ipakita na. maglaag mi unya mag-Atomic Plaza. Oy Ginoo ko. Puslan sulit-sulito na lang namon imong laag karon ni Richmond. Wala pa. Kanawang bata. Sarap bahay. Nara o. Wa pa siya nagmati-mati ba? Pag nagmakao na. Abdi ka kadaliar ka katindog. Nag-video call man mini baby isa ka oras. Maniud to na taga. Init lagi. Nagpalit si Itol sa lechon manok. Mga una ta guys. Sige na kur panalangin sa. Unya na mi magkuan. Unya na mi mag Lagsa ko ding. Yung lapuan ka lagi na rin. Pangit ka na lang gani ag imo pa kung lakuan. Kaon ta guys. Kakay ko kata. Kaligo pa ko. Lang kayo. Dudong. Kaon dudong. Dala. Laman na imong ulo dudong nga kadako ba na imong ulo? Ha? Sakay na lang dahil ito sa balik na magadto. Nasa. Apel sa bintoy. Ya ako on. Alas 3 pakabalik. Pagsabay na kung dyan sili. Nagsay-say, plato ni mo. Ay, magulat siya ni mo. Si bintoy lang mo ato ibili ni Itol. Bolo ko yung Dani ra kahuat ni kuya nimo. Dili man kay Edgar. ako'y sa ating lugar. Grabe, tag-utok na kuma. Sabihin mo mo man dito. Dali siguro. Ini. Di kag kwanda ni? Ko di. No. Init. Gilubos-lubos na lang namo lemong laa guys. Unya na may mag Jollibee sa kuan. Ligo sad mahuman si Say-Say. Pero ayo po ng tanana o. Ba man wala ba sa inyo? Kami ang sa kanya. Di man siya. Gawin ay pag Wala, nakaon di ay. na kay kaon si Papa. Ngayon, Ami daw. Take outan na lang namo sila guys. Si Kuya day ma. Di day si Wada nang ba si Kuya. Din ano din. Ano, ito Jollibee human naman sa ano. hilaw lagi nimo. Basta i-order niya. Diyan na. Mamukmuk ka ng ano, rice cooker. Ayo ang nit. Duko. Dako ba na sa mga ulo doon ah. Init. So ka ang sila. Magdala kag bagtam dili na. Diyan ba? Ala.
Ako sibog to sila. Nanti kita ng pamilya. Turata. Na. Tandi. Sudah ang dito. Init na naman. Pwede siya. Isat kayo. Pagtagat-tagat. Ang diba? Ani. Karni lagi. Ay, luto na mag-idungitin ko mama. Hera, oh. Kani, oh. Iyan sudan. Nasudan. Ako sa ata. Pwede na pag ito. Ako sa daan eh. Dito ko na. Suso na to daan dyan kay para lakaw niya dito na siya kuha. Si Kandi mo siya. Kauwa man ta. Diyan ang tagpingo. Awat ang bit. Agli ba siya ko? Basta ang bibili na, tapos dali eh. Kapong ko na nabili. Padumduman ako. Ay, dato naman sa last terminal ibilin dito, tol. Oo. Hindi na. Kamu ganit duha ni Manoy. Ayo. Pagdahi ada ko ako rin sa kadong balik ng mga. Ano ito, good? Bala ka biya. Siguro kaya ito sa kwan. Di na kayo banulat ka sa ano. Balik na gatos ka dito. Nga. Yeah. Ang taon mo ganyan pag-inuan. Balingon. Alam, galinguan. Gaya ba? Kung dani kagikan. Hindi ko bilang. Mm. Kadong balingon. Terminal. May pala sa tama. Kasi nga. Ay, ikaw tam. Ikaw lang sa tam. Sugod ka ron. Sakay kag sikada yung terminal ko. Dabi ko nga masakyan nga bas pa yung kagayan. Di, Mura. magbasa mong ka balinguan. Balinguan ito makabutang. Ito kasi. Sige. Kaya nga kung pwede naman sakay. Butuan. Ini. Ini. Balinguan pwede lang. Ini. Pabatuan. Balinguan ra kay Guno. Ay, guno mo na sa kanda. Mo. Ikaw kayo da. Ako. Aron makasave sa pamasahe ang sakyan kanang lipunan o rural nga dili aircon. Kay kanang aircon Taas ang plate kay ang bachelor. mahal. Ang rural o murag ang iko ang lipunan. Pagtaas ang lipunan. Name? Ban ba siya imiyat? Nalula. Ban ito? Kanina. Laro ba sila? Ang ba't kagayan na? Mura siya. Birthday mamaruso. Ikaw na siya. Ban siyang yang kita ninyo dahil? Kawan niya yung mama. Hindi kasi ito nga niya. Kasi. Wala siya lang ba? Uban siyang kulose? Nagpos ulit si mama. Now, tawag na ang insiyo. Paras gida. Ikaw na ba? Hanggang ikupok mo rin. Wait, unda nga daw. Binay, signal ito anda ni Dad dito dah. Wala,